Hi guys, dadami karon sa Tubigon. Ay kalapi pa din ni padumig Tubigon padumig Cebu. Unja, na-discuss siya mong nagian na. Manaamping sa tanan guys. Murag kwa lagi ni kalapi ning lugar ah. Kalapi sa unahan Tubigon naman. So baon sa ni nakabangga basta aran ning nabidyohan nami sa sud sa series. Siya guys, dire na Miss Beer. Hindi naman dyan. Kaban di sa manang hiling guys. Dia. First time pa rin niya namang na usog dahil sa Cebu. So nakakuha namin guys. Padong namin sa barko. Diyan. Kuanday hapon di amang biyahe. 4. Shift your station, boarding in a few minutes. Thank you. Ganun din sa dito. Pagikan niya ako dari hagawot. O. Ang kasusti. A few moments later. Lutang si Mama. Sa ulo ang Cebu. Guys, good evening guys. Dara kami Cebu. Nalisibo ni kang puso. Nangilan eh. Oh, mga ano ta, manapon. Parang sakit tagahangwa ba? Si Sulisuroy. Yes, isa ako magbuntas na. Oh. Hello guys, good morning guys, ha? Tapa dong kasi mong migo day. How man kay ini jang migo mo nang. Sige, sibsab ka to gabi ang sakita hanggang gabi guys. Asa man yung laptop ka na si Chi? Nasa mi na. Ha? Nasa mi na. Agka na isang kauban. Ang bako ka na bahala ng kauban. Ang bag ha. Ay guys, padong di mira ato di mig hospital kay ngita ko orto kaya gahang kuan guys, ang gipa tagay kog masday, ipil ko okay masday kuan guys kanang nagahang doktor na sa ahang trigeminal kay nabutangan magud ni ja og kuan 10 years ka pinanahang gibati bawal di ko nasisisi ko na pwede dapat kuan awa pay 10 years lagi mong sakit imo nang i-file sa SSS. So di pwede i-file sa SSS og imong gibati 10 years ka pina kay ngano ni mong i-file sa una. So karon agahang gidawat ni nga isang gidawat nga laboratory katong ahong MRI sa kuan guys kanang MRI na sa ortho. Sa bukog kay nasay nakita nga dari ko sa neck nga kunoy may nakita sa MRI sa neck. Sige wa ang kulit na daw nagbata. Hindi guys. Mao to. Laka meron. Hindi. Ug maapas pa guys mag-ana lamang i-file sa is dari sa kuan. Is sa Cebu. Pero ako kay bawa guys, og dawat pareha raman siguro kay murag nationwide waning is guys. So try na naman ako og kuan dari ka nang apply sa Cebu. Pwedeng demonyo. Wala na. Pasita? Deta. Pwedeng jeep. Ito sa kulo isang bahay. Ito sa itong nana. Morning guys. Karon day badong nami sa gobyerno ng ospital day. Ang gobyerno naman kinahanglan. Di man
no karan. Gobyerno na mata center. Private lagi. Ay, masamantayan. Dong mi sa Sa likod. Dong mi sa orto na ha. Okay, bukasa. Apoy na. Orto. Atas orto. Orthopedic. Wala yung may barber, may partner na yun. Nabi tayo daghan din. Nga na, ganan mo ko nga na kakubok dai. Asa? Na? Lami dai na ubo dai. Asa ba? Try ko nga na ka ha. Ang sa siguro ko. Pay nga na ako sa mag-birthday sa tay. Guys, gusto na hilin diyan. Kuan ko guys, ato din ko ang orto. Daghanap pod orto na pod orto pwede na pwede ha. Oh, dito kape. May awa lagi. Kape man. Oh, yung kape. Kau diri kape ko, kini ko bilay. Tarik. Cuma nang katilaw na to. Durante. Pero katilaw na magkape guys. Kang taligid ko rin karon kayo kadana. Hanap yan. Karon pagkakatilaw na na. Guys, madami Santo Niño. Nagkaon man. Hi guys, diri mi sa kuan Santo Niño. Kay asimbahan dari sa Santo Niño kay kuan napamigihuat ja. Karang na may lanong dari po kuan sa mga silong. Diya si manang padad to sa simbahan ng sud. So dari mi ginaling kami dakang katsumulig sa mga buwak. Bang? Ayala, reserve social guys. Grabe. Pinalit. Kira? Okay na ma'am. Pinalit. Pinalit guys. Kaya kung may sa Ayala, talaga ang pinalit bigas carbon. Naman lang guys ha. Nasa na nga. Dag! Plastic! Bigas carbon. Hindi na carbon kayo. Isid ko sang ilang dahil kapag iwad alaman ang luwi lamang kabugat naman ang kamot dan ha. Asa man karanday? Wala. Kaon na sa mangka. Gusto ko magkaon. Ano ma'am, palit ng diamante. Ka. Una. Ito. Nakalagyo na. Nakulo. Init ng daan eh. Ano na itiresis? Building dag ka na. Init ng good na. Init siya na. Ano, lingkuran na na ah. Hindi ka, gawas. Nagduha ko. Grabe ka kaya sana. Ang isa Teresi Sayala na lagi, siya sa nang sure da. Ay, sir. Pinatawan na. Tanguha Sigma Place ko nun. Ano guys, mga laogs na. Mga laogs na. Bawa na ba nilang kuhan?
Apoy nagbinit-binit sa amang da. Ada ka pa sila ingani ko nagsaon, magsulo sa sila nito, na sa kong libre sa SM. Karon pa sunod. Gusto na sumili ka? Di, pag mo, hindi makumag ikaw na una. Ito ko na cellphone ni. Napaglain ko order na ni. Mapa? Ano? Order pa ko? Right. Kaya Ano sa dalawa? kaya dali dai. Taco Birds. Taco bites. Kain ko dani sa kita good. Ano mo? Ano gawin? Kain ako dani. Buwan na. Ano ah? Ang Ang gagawin ka. apa? Sige. Jujur apa kok? Hmm. Pero mo yan ng mga yan ah. Ano naman ko yan? Ano? Ano pa ni? Mahalo. Sure, Ana. Kain tato nang. Kare ka to? Sige ka ta, mana? Wala ka. Pagod ka may naman na. Wala ko, hindi ko kahawin. Nag-video ko. Aksi ba nang nagpara